Balik guys. Mahal guys. Amang sudan guys. Ini. Sagol-sagol. Sagol-sagol. Nun mo gisda guys. Pwede yun sigulag batong. Naman ni batong ni. Talong. Palaya. Okra. Una na tanom. Pwede mga tangkong dahon. Kalabasa. Pwede nyo isagot sa yung nunon. Buti namin kalabasa. Wala gagmay. Yummy lagi. Gana mo na. Tagana sa suda idana. Wa may baso mita. Di man mo tao si mita sa akong video. Wa may baso mo tungabon ni. Wat dal ni mita nay pangpalit og baso. Magama bitaw og baso kanang butong. Gabso na ako ng butong. Nama og baso. Kaya mahagbong di mabuak. Ngayon po na tagayan. Baso sa butong ba? Kawayan. Kami na tagayan kaya kami nagtuba. Sus, lamian. Ay! Yun ang taginagmay sobring Nagmay, nagkudi palabi. Thank you for watching.